Huwag lais pa. Delikado pinlais pa. Samad. Na guys. Hi guys, good morning. Welcome back again sa mong channel, Kin and Kim Family Vlog. Kung wapa ka subscribe diha, i-subscribe na minyo guys. Pindutan mo notification bell or masundan minimo kan adlaw. So karon guys, mato ko dito sa ubos kay manguha ko butong ngani tatabang ko sa mga manghod. Ay mo ni amang iipit na tus floor mat kay mataod na sa tus ibabaw. So bani ko ninyo guys, manguha og butong. Yan na isa ka buok, kuwang nalamanig mga kuwang ka buok. Tulo or upat. So bani ko ninyo guys, matutas ubos kay manguha taog butong. Tabang ko dato nila ron sa mga brother. Dali Kim. Tagal bas Kim ka sa sounds. Uy, ubos. Mga tag panahon guys na. Dagum. Stilan dagum ka aju. Dali Kim. Bangan, toy dancer guys ato ah. Tah, grabe ga. Stilan. Sa jo mahlag bike dia. Iliya na sa jo bike si Iliya Kim. Ha? Tah. Bike kagamong. Stilan yun ko. Isa ka na to Kim. Isa ka na to ka. Tumato sa mis ubos guys. So isa ka na to. Tumato ta ubos. Uban sila Kuya Kin. Tapos baby Kim na. Nga mang little dancer. Tah. Stilan yun. Tara nga Kim. Tara nga. Tara na. Mabuling ka. Kamang-kamang man mo bakit iktin guys. Watch ako sa mga manghod guys kay mo sila mo kuwas butong kay di ko kadaog. Daman noy butong deda rin tatay da mo ray among gamiton gihatag ni tatay may panglugpit dadto ron. Sa tatay da nang hubag isang tiil uy. Kayo man atay arthritis. Arthritis ra man pagpanghubag sa tiil guys. Hala grabing pagpanghubag. Uy zarang hupeng nga man ang hupeng di ba ka na kidney. Di yung mapilagan ni. Dana ra sa tiil no ubos. Mura hubag magtiil ni tatay guys di man maka tanib. Duha na jud hinuon ka tiil. Nang dagka ka aso. Hubag tiil ni tatay day. Hala ga jud. Dai, sa naman kay wakwak. Wala man. Arangat nga ta. Nagkat lagi. Magbibi. Mura. Kini kedua lagi nagkata. Stilan. Asa? Kini ya. Kare may arangat nga ta mo siguro ning tanib siguro kag bugnaw gi kaginit ka. Merang hubagang matiil ni tatay. Dari na po. Ano sa pa ni? Arthritis man kalagi na nga na. Ipa-check up unta na to sintir. Kung na doktor sa sintir. Ginoo ko Lord. Ano sa naman ni? Hani man ay mo gitaklap-taklap, ay mo gitaklap-taklapan. Ano sa lumpas? Ah, sa lumpas. Ang butanghan na kuan. Was. Mura, gi arthritis ng tatay. Ano magbibi? Mura. Ang na pamanjusan. Yes no, banjusan siguro nga na. Libon lagi, may pamanjusan na ba? Ang batang makulit, si Gian tot. Sukdan sa guys, sa kataas. Pila sa kataas? 100. Diyan sa may magkuwag butong. Matao da dari. Kas. Pila? Okay. Sukda na. Tanaw ko no dadto. Di maabot na. Yan na dari research sila. Lagi kay naman agsin na guys nagatop dadto sa mga abuhan. To dadto. So ana na laman dan ano. So ana dala ikabit guys kay didto kay rasidja. Sakto ra siya? Ah. Ang kabugangon. Dala guys. Kuha na mig butong. Dalong ray gabas kay isa ra may manggabas. Height long, height mo na paggabas ya. Sa Mrs. Okay. Aso gani kay day butong gihatag ni tatay, di na ako magputulad to ah. Hadlek man to mga tukin sa mananap, kastilan.
Hala, kaldero ning tingog na. Gail. Sukod day, sukod daan ni along. Arong yung kuan dari sukdo na ramampod. Ingan na day guys, magkuag panday. Nahanglan hanitid dito sukod-sukod. Gamit din siguro dito mga maginamit na dito. Isa na ang ginamitan daan. Sige padaba, gabas, atsa, martilyo. Sa mga gamit og mga panday ba? May gigamit kana yan na. Manday dito kay mahal. Ha? Manday dito kay mahal. Mahal ang panday? Wala gi. Kaya sakto na no. Okay na na. Ata. Si. Sudah agi. Sin dari guys. Daghang gipang junk taring sin dia. Mo na ipanghakot na sa tay mo na nakaangin nang hubag agin sang tiil, pastilan. Toman datoy katong isa ka ay sundang. Ha? Okay, pahamisan sa guys kay rong koan. Katong usa na to yapil to. Ang sour ka na ra, sigo na no. Yapil tong usa. O nga nakataas guys na. Mo na mag-iipit dato sa floor mat karon di sa mag-isak. Alright. Chiki. Ta. Namira ba pamatian ka na ini buto-buto. Ni nga na ba? Ta. Okay. Okay. Ayan na. Tungon pa na siya no. Tungon na siya guys. Kaapat na siya. Sakto na datulong no. Sakto ka ajo. Pat ka ko. Anadas gawas. Nasing kuranan. Hawari Akim. Nagandagan na kalsada Gara gajud. Alright. Yan guys, atong pahamisan. Yan guys, atong pahamisan guys. Daraki. Ito ko itong dubduban. Put ganing. Na. Mindot na noon. Kayong baga-baga. Kung pa ada skili guys, kaya rong hamis. Huwag lais ba? Delikado kung lais. Samad. Aray tako kung dari lais guys. Kaya mga duduban nandiya. Atay po daw. Pure po daw. Tagwal po ang kilo. Kilo po daw. Linaw! Kita ka bata day? Ito na kay Liya. Itundang dari. Gilaman guys, di na bahait. Di na bahait. Oh na. Ha? Adyo ko na nang magsap-sap guys kada tig picture. Okay na rin lang mo. Yeah. Ano may lais? Okay. Okay, dana guys. Dana guys, nahuman na mi diag panapsap. So amo na ni sang itao dadto. Ilan sang naning along dadto. Tara. Dana guys. Alright. Along. Magkuan sa kog nabad dadto lang sang. Ha, taas ang salong, ambil sana ko along sa tatso. Abos, ma. Gini ma? Ada ni kaplan ni sa. Abos. Babaw. Sige. Ma, atos ako abos. Dua-dua. Oh. Ma, ato ko abos. Kalakaw. Wala itaw guys. Kung may assistant ni along. Palitan na naman na dari ibabaw guys niya. Palitan na isa ka metros. Ay, kung bagi isa ka metros na along. Isang pagkamitros ang bili mo pwede ko Isa ka metros no dana. Diyan kay ikat man natin ingat ang kurma ipasubay ko no. So ang dugangan dari guys og isa ka metros dari dia. Karong ma saitdan pag dari, dugang man may isa ka metros karon.
guys. Ano ko ang dagli pa? Kunti nga sir. Tingnan sa ni. Ini kasakit. Sabay pa. Tabo na naman Ayan na naman, itabon na naman daro. Hindi makita na kan na haliging, lamiin. Diretso na naman dari guys. Okay. Tapos ang kuha ni be. Okay. Sorry. O kana isibog. Sibog sa lung. Daag. Diyan na ibalik ni malansang ano. Okay. Dara. Okay. Okay, diretso na naman sa dana. Arong. Lamin sa tanawon. Okay, na guys. Damo na isang butangan dari butong. Na. Okay. Na guys, arong ritso si dari ubos nga na. Okay na kaso. Indot na. Be. Okay. Kanang butong. Kahit na aguan kanang naay sa na lubi na. Lubi man gud ni siya guys kanini ah. Karaan pa ni Kadzo kay dato ni sa mga kinaunhang bahay. Nag. Okay. Okay. Mga butong. Ayan guys. Panggabsa na. Tumban. Roy. Okay. Okay na guys. Wait. Tao dagang butong. At least nga ni balik ito si Jano. Kuandre. Di ay. Karena ingan long di push up. Lansang na gyud. Okay na. Sige. Dugay karong di maaksi. Binta na nga iipit guys kay safety si Jade sa mga gisi ba. Okay. Kana. Andiyan na ko ana na natag bulaing butong nga gamatoy, no. Okay. Gain sama si Salong dari pasubajan dari anak. Kering ko ano. Maka na may anak. Dari no. Kaya dari pod. Pilan? Duha. Duha dani. Duha dari. So duha dana. Sakto ra butong no. So duha paingan guys. Ubus. Oh lagi. Oh at least di na kasedag uwan. Nagdari guys ari palitan og 1 meter. Sa kamitros nga floor mat na naibabaw. Kaya kari siguro man sa ubus. Abi man nahagduha ka metros og tanga. Panday hiza. Na utro man og ipinababag sa nga na guys, maabot siguro pero na di kuang gamatoy sa ipinaingon man. Pinahigda man sa style. Alright. Okay. Dana kanan. Na ko na. Na. Putlan lagi na sakit habang man. Okay. Hala, kawanan man, maot mang panahon. Stilan. Sakto gazid guys, ini bener krog kusag, mag-ilhan dyan natada ni kasag to. Masag ka ng kuan. Nagdari, basta dari, di na sa makasag, dahil dyan tubig. Problema magdiri mo silib. So, hanang butangan ka ron guys. Balitan na mo ron. Okay. Okay. Gunitan talong? Ha? Gunitan? Kena? Okay. Kung kusog gagawan mo na isang dari, grabe.
Bubig. Masuk kay humok si Zadihang Kawudza. Okay, na guys. Timing jud kadto guys, imbu na kaguwa na man na butangan dari. Namat magug panahon. Ngitong magkalangitan na magatag guys. Stilan. Guys, taod na. Alright. Agdari mo ra lang maghiwi ag butong kay ag kahoy pud hiwi man. Original man yung kahoy guys. Kanang ko ana ni along. Tag din na naman along. Wa kaabot sa ibabaw. Mga guys, kaya haniting ang manghun panday. Kasi mapapanday diha. Kaya kamaon mas along mamanday. Datos ubay long no ikaw may tiguan datos si mong trabaho ano. Si along mangyari mo Alright. Maintenance man is ang along guys. Asa ton ngan sa insong kwalo? Lapitra. Sa apartment. Sa Lapitra apartment daros ubay. Si Jamoy maintenance dito guys, magpanday-panday na ng mga gubae nga na si Jamoy tig-adjo. Pag na may mga ipapanday diha, ang nalamang ko rin jo. Kaya hamang hulo panday, bida batangan pod. Butangan na dali. Asa na na, adjo na raman. Okay na na. Basta kay na ipit na sa importante nga na. Basig mo tang-tang ka di makuha. Mao lagi, kay magtang-tang ta na rin masunod di magisi ag dance kuan ba no. Madaot ba? So okay na ni sa guys, ayan na nakabit na. Agad to halaman to nga dugangag 1 meter. Hinja, mapalit mi to. Das ini boy guys, nasa laag dia. Nangutag pa itirag kagwang. Sige, masagtan daw ni Kambal. Makakuan, maka-inspire. Mapuspusan kasi kang Jerome. Itong, lagi okay naman. Okay. Okay ra ko no balde bal. Gwapa mo ni bataan ah. Buyag, dili mo matanas kamera. Nakahimus. Nga nang mauaw, nga gwapa. Oo, ro kasi talay. Mane sila tig-decorate guys, so birthday ni Kim Kim, sila mo tig-decorate sa balon. Sa una, mo ni tigtabang na kita naman siguro dani kay tabang man na katong nag photos ko dari mga makaon sa mga bata katong gipaduwa bitaw. Tungi butang na mos. Kanang naay sa tong duwa ato bitaw sabong long. Kanay sa mo tabang nila guys, Kambal. Bukid mahiyain yan siya. Nauwaw, guys, nauwaw ni Idi Boy. Guys, naraman to. Nauwaw ni Idi Boy. Kuya, dali na. Bakit mahiya ka sa akon? Karon pag ganing mo dyan nga guys, nahiya ko na sa isang kuha na Maganda palang mahiyain yung mga babae sa akin. Butang eh. Pamangkin ko yan. Isa man sini pag umangkan guys. Hoy, imo naman nagbubaliktos mo, nagsani nang ipadang ate. Nansa naman imo naman nagibaligtos? Arong ate ko nakugit. Guys, okay pala anak ko na mo taka day. Yan, maaga matulog. Aga, ayo tig tambling-tambling. Ako nagtambling-tambling day. Ay, ipagling. Ang hawak mo ay. Nansa naman imo naman nag-iipit-ipit ng imong kuan sa Ano nina. ba ang dapat kita kang didi. Pahala mo diya oy. Buing gud. Pareha lagi mo kulor si along ugipok. Na, pareha pug kulor sa sanina. Ala. Kuya. Pareha sila kuan guys. Wala daw ta. Nala may buslot na imong kanot. Mura. Storya na sila guys eh. Pag-Abril. Oy. Paki-cute. Pag tingag, kasi nga pa mong tingag. Ay, nandyan si Gabriel? Tagalog ha? Kay Tagalog naman sila dito. Sige, hindi ako na po sa'yo. Basta, buyogon. Sabi ko sa iyo, buyogon. Ilaban nyo. Ano yan? Basta butsugon. Ay, butsog. Butsog? Ito baon. Laban ni Ukuan. Labani og Pepsi. Ay, tubaon. Butsugon. Agtabaan ko na guys, labanan og Pepsi. Ay, buwan ako, Gabriel. Bahala mo dito. Bahala mo dito. Bahala spelling nito. Nakala mo sa ibig sabihin. Bahala mo. Klaro ni si Idi Boy. Bakasyon ko na si Idi Boy guys, atos Manila. Sige, bakasyon sa dansaan. Pag bakasyon na ato ragot ka tumamaskon sa mamagong to. Ingin human uli. Lagi. Okay. Dada guys, tao na dyan sa ibabaw. Okay, mana. Alright. So guys, dari si Jasud gilansang kay og didtos gawas maglisod og suong na ris along. Dari di ah.
So way agian ng tarong kaya salamat sang brother kay sang gipaadyon in town di na mida na masilban. Di magsilbi guys og ato na spikas kay lisod ka guys og ato spikas kay ngano di jud mataod na og ato na spikas ibutang. Kay grabing lisira man dito agian sa agsin dito mga buslot na ba sa mosamot ka buslot na maktamakan. Wa na. Oo. So nganong danha na magibutang guys patanawon mo na sa ludyo dana kay kaingan man sila nga ato kuno sa likod dana di jud pwede kanin dana likod di jud pwede siya guys. Kay ngano guys agkana dah ludyo man na among kwarto kaning sin kani grabing hapagan ni ngana. Grabe ba daghan nagbuslot. So saglalaman na kay hapit na punta dito mo go. So dari guys umuagas ang tubig dana labi na ugarang kasuga kasuguan mo subwak ang tubig mo balik ngana mo nang daras among bengbeng. So man dito na magitaplakan kay og diri na magitaklap tungkuan. Wa gihapon useless mo sud gihapon ngadto man man dito na tataplakan kay aron masagang ang tubig bahalag dari sa mo agas. At least di na mo sud ato sa mahigdaanan kay dari naman nakuha na naman sa mantil. Mantil nga ng floor mat. So di na guys. Kay dari man dana likod dari dia. So dari sa mong likod guys kani daras likod na dadari agamong tunggibutangan og wala nadar lujo. Okay para makakita mo wala sa guys. So okay na guys na at least umubuno kaguwan di na musud. So, salamat sa manghod kay sa taong gipaadyon. So ang pahinangdan rong hang manghod guys kay di ba japon dali makukat-kat dari. Salamat mates dia na ko na gazet din taon sa lipdan na di na mabasa dari yung mga higdaanan. At anay try bunda ka kusig ngawan umusud pa ba jud siya. Musud siya pero ato na sa likod. Nagbagong sang brothers hang manghod guys. Isang bahin kay dugay man sila na uli dito man spikas. Saan man imo nga sugbaon? Sa laminan unan. Salamat matsalam. Salamat mates. Na guys. Naman nagahiya ka na guys. So guys, di nagajud na human nagajud taklap dia. La, rang gajud ka. Indot na. So, katong nagingan day guys nga agkani ato itaklap sa gawas di jud pwede. So kita man siguro mo agkini si ja gidang likodan na nasa mga abuhan sa adto na may kabit, wag mong lusot gyapon ang tubig. Ato naman ni haklap didto ning floor mat lusot gyapon. So katong dan hipod maglisod agahang manghudukat-kat dito guys. Kay ngano og kanang sin man guna magi tao danas kanang abuhan da sa among kusina. Mga kuan na sa mga buslot, sa mukat-kat agahang manghud dito delikado sa mga gisi inog samot. Wa na magbaha na jud hinuon sa dadto sa among abuhan. So di rin na naman na magitaklap guys. Di na lagi na mulusot ng tubigan na. Kaya na, kuha naman siya. At least, nakuha na di na gazin na mulusot ng tubiga. So, salamat ka Adjo Mates sa imong kuha nga pang floor mat na mo. Thank you so much. So, salamat bud sang manghod kay na mo gazin din tao nagkukat-kat dari guys. Isa kang gitabangan. Kato hang ipahinungdan naman ng taon po. Hang itagaan og pang kuha na pang palitay nila sa ilang gusto. So, salamat sang manghod. Diyan na, okay na. At least, kuha nga din na mo agas ang tubig dari. So, salamat ka po guys. Sa pag-uban na mo sa mga kadaadlaw nga vlog. So, ug manapod, magkita-kits na pataog mga guys sa mga another vlog. See you tomorrow guys. Amping tang tanan, guys, ng mga ganita daning suok sa kalibutan. Bye!